Ay, salamat. Hi guys, good afternoon. Welcome back sa channel natin. Nandito kaming lahat sa sasakyan guys with the kids. Hi Nicole. Hi. Hey. Justin. Dodo. So nakauwi kami from Bukidnon guys this morning. Hindi kami umuwi kagabi. So dapat sana kagabi yung We're going to the toys. We're going to the toys, guys. But sobrang dilim na and ayaw ni Daddy Mike din na mag-travel kami ng ng gabi na kasi din yan, Mac 3 hours ba Mac? 3 hours and a half yung travel ba, tapos sobrang dilim doon guys sa daan, tapos ito yung sasakyan namin sasakyan na sister dito maliit ba, so we decided na magstay na lang sa Malaybalay. Yes, toy. Okay, we'll have a look later. Nuggets there. Just put it in the bag. Like this. Oh, show Tita. Chicken nuggets. Show Tita. Yeah, wait here. What are you having? Chicken nuggets. From? Jollibee. Oh, chips. There you go. Come on. Here, ate. I-share mo, ano yung kwan? Ko. You have the chips later? We're gonna have this first. I have the chips. Oh, well, you're just making Mama upset. Here, ate. Good girl, ate. Nom. Nom. Yummy. May lang. Nasira yung fridge ng mama ko, guys. Gusto kong kumuha ng isa before ako umuwi para surprise sa kanya. Yeah, very narrow sa nako tanawa ra usay masulod ni mo dana. Ay, ang karne sa baka ang karne sa baka naghuot. Banira na 5 kilo naghuot. Pero ligon yung brand. Pangkuan naman ni siya. Pangkuan na siya makpang. Di jud dire pang hotel nga na ba? Itong dagko. Ay, saro. Nangumpre si madam. Sige, doha. Kulangon dyan natibay. So, birthday ng papa namin bukas, guys. Yeah. Kaya kami nag-grocery ngayon. Kasi isasabay ko na lang din yung birthday celebration natin. Here, ate. Paitani, ate. Dua lang, ate. Wait, 2 weeks ago. For the kids. So, bukas yung birthday. Bukas natin i-celebrate. And parang isahan na lang siya kasi uuwi na kami the day after. So, kuan ni 3-in-1 plus 1. Yes. 3-in-1 plus 1. Birthday ni Papa, birthday ni Paris, tsaka despedida. Here, te. This way. Oops. Wait, te. Ako pa itong bugas. Dito ra sa Gawaski, mahal diri. Ay, tanduay. Wait. Ay, ang kuanti, juice sa mga kids. Oh, creamer. Style, oh.
Ano yung all-purpose? Katong dako. Dara. Dara tiyo ka ng isa ka. Kanang dako. Dorin. Oh, doon kilakot ang Sa ubos. Oh, creamer. Ayaw na. Pero, Nestle cream. Tulot eh. Daw sa pala mo itong condense? Condense. Na. Cream din sa ada dayon. Yun. Nata di kuko. Isa lang. White. Green lang ti para colorful. Ay, mag-on. Ako yung butong gaya ba? Oh. Butong ba? Kaong man itong uban ma? Tara, nata di kuko. Green. Na. Pwede daw. Pwede ako. Wait ako. Ito raw. Ay, kapula. Pula. Pula. Okay. Mayonnaise. Water nila tiyo sa bata tiyo. Kaya na ah. Saan? Parang. Ano eh? Inem kay ni liyok akong sulugoon. Uy. Hotdog. Kanang gagmay. Ay, nang tender juicy. Ayaw na. Turo. Big shot. Na, gamay na. O, kana. Tay birthday man ni Papa ti. Papa ang brand. Green cheese. Dana. Dua. Oh, with cheese. Enough ka na ti. Gawin ka kaning dako isa ti din isa ka gamay para kanang gamay para ra na sa sala din ang isa para sa. Yan. Kuan 90 mayonnaise. Taro mayonnaise. Sige, remember ka sa una ti pay tata 1/4. Kanang real mayonnaise. Okay? Salad cup. 25 na. So, 50 ato yung moon. Dua kay nga na. Cleaners. Friday. Pag mo absent ka, dapat magdala ka na para pasudlon ka. Paso. Bunot. Ano ba? Yes. Initi o, para naidako sa ilang party bag isa ka buok ti. Ano? Para naidako, and then gagmay na din ang imik. Agoy lang. Dili na kayo. Ana ko nga dili ko magpasigot bago gid ako yata kilaman ko bago silang approve. Ibang na. Baka Ana mamana kani siya ana lang to. Wag ana ni ko try. Wala na lang to mama. Paghay sir, paghay. Ako to nag-effort. Ako to nag-effort. ay prep. Alay baw. Oh my god. Uy.
my youth. Yeah. Help me with everybody. Ayan! Ay, gosh, lipay kayo siya. Nalibang na lang. Bahog tae nga bata. Hello, Ate Bayan. Hello, Ate Lini. Hello, Bliss. Hello, Katrina. Nadala na dito guys, ang ating ref. Naiwan kami. Agoy, Lord. Agoy. Sili nagpare sa diba? Oh. Ha? Sili nagpare? Oy. Oh no. Celine, come here. Oh my God. That's a big lizard. Bless. Big lizard. Happy birthday to you. Ha? Kana panood? Single ah. Ay, double door ba ka ng... Ang tawag ani? Dili anak. Abi na ako double door nga ka ng anak. Ka ng abre-abre. Dili anak. Wala unbox? Ay, salamat. Lang ribbon. Tukla ng ribbon. Ako nang putlo ng ribbon sa Paris! Tring ting! Lolo will open now. Yes! Thank you, my parents. Pataas! Tabangin! Thank you. Thank you. Ay. Wow. Baliktad! Baliktad! Dili ang tumatay! Tuyo! Dito po kita sa video. Deno magpalit sa IC Luna. Wow! Yay! Ay, cut na. No! Yay! Hi! Thank you! Give us the trick for Lola. Ako na. Yay! Happy birthday, Lula! Lulu! Happy birthday, Lulu! Happy birthday, Lulu! Happy ko mag-unboxing. Happy birthday, Lolo, for tomorrow, Lolo! Oh, just. Happy birthday, Lulu na! Happy birthday, Lulu! Isha! Diamond Daily, magkabring Jasmine na niyo. Okay! Open, Lolo! Open! Palit siya ng gamay, dapat tayo. Talaga. Bila ka didi naman eh. Bila ka di ba mga isip panood mo ba? Easy slide daw. Easy slide. Na? Kanina daw yan Lulu kayo. Yay! Thank you! Salamat. Gani, new house kayo daw. Kung sa'yo istorya ninyo, Nabaliktad. nabali na naman, nagbalit na mo. Salamat. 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 Dugay na nagbigay tulay rip guys. Kuha na. Kay madaot sa Bagyong Udit. Hindi na ganit yung butangan sa kanang tungtunganan ka. Ito bugan eh. Pila na bi? Happy birthday to you. Happy birthday to
Ay, ma! Picture ko! Kaya dyan, magbago kayo.